may paguti ka na. Marta! Maguyog ta! May nakita ta ka, Marta! Dadon di ka ito kag tagsudat! Sunod! Hama mga ano naman sunod! Ay, lagi! Ito tagsudat! Nakoy paliton! Ako lang! Mutan niya! Ako! Nuhi! Naman malino naman! Hanggan! Nakoy manitong syudad! Kuyog ta! May di nakita ta! Hoy! Basta ako'y bahala ni mo! Kahumot aron! Hala kahumot! Kuya bungi lang! Hala kahumot yun! Sus! Gutom ko ay! Nga nga! Nga taman ko nga! Paano magamungi? Nga mangong imaoman? Kahumot yun! Ay! Kuya bungi lang! Kahumot! Kuya bungi lang yun! Sus, kahumot yun! Humot ni sudaan!